Nag-start ako lang. Share sa... Hello, good afternoon. Kusang gitarong. Hey, kumusta mo tanan? I'm back. Ubo-ubo pagamay pero madana. Ato sa i-share itong live, no? So please share our live this afternoon. Ako sa i-share. Shout out 200 pila to lang followers na to 257,000 followers. So again, ako sa i-share itong live mga igsoon para diretso na ta. Ako sa share mga igsoon, abot sa ta. So nahuman na tawag share mga kaigsunan, kumusta mong tanan diha? Brother, may udto diha. Long live kanunay, no? Belated 53rd anniversary. Brad Bear Castillo. Excuse me. Gayo tubig labi. Sinja mo giubo gamay ba. Mao bitaw nga wata nag-live kay. Kuan ni siya katong last na ko nga schedule sa Cebu sa Karkar niya. Bawa na mo mga igsoon basta mawali kung birada di kung mayo. So napagaw ko ba. Ayaw nalab ko ng baso lang na. Una nga medyo giubo tagamay niya gi mga adlaw. Actually, nagtumar kay kong tambal sa ubo eh. Ubo ba? Ano tabi? Darara. Ubo siya. Mauna nga. Wata ka live kay distraction siya. But praise the Lord kay medyo okay na ta karon. Ano nag-live daw mga igso. Musta mo diha? Sa gihapon mga igso ako nagpainumdum ninyo nga na may mga panahon nga di ta ka live pero in prayer namos akong kasing-kasing kanunay. Blessed morning sa tanan, purihin ang Diyos. Thank you, the follower watching from Qatar this time. Long live, brother, no? Again, belated 53rd anniversary to all of my brothers and sisters of Alpha Kaparo. Okay? Long live. Ato'y patas ang ngalan sa Ginoo para siguradong long live.
Salamat, love. Okay? So, mabungahong adlaw mga kaigsuunan. Sa ato mga followers nga na sa lain-laing sulok nining kalibutan. Especially shout out sa mga OFW, mga nurses, nga mga Pilipino, no? Mga naka-permanent resident diha. Kumusta mo diha mga igsoon mo sa akong prayer? And of course, nasa barko, mga seaman, mga seafarer, namo sa akong prayer. Mayong udto pastor pa shout out ko sa akong asawa nga si Lia Tutor Idulan ng Laba. Brad, ito mo, right? Kasal ni Chris. Siya nga, wa mi kadto kay kani mata na ko ba natusok ni Brad? Natusok ba sa ako man kung gigamag filter akong koy dire ba kay nagbalik og buhi og koy naunsa ba nga pagbalhin ako sa kuan natusok siya. Actually nagdugo siya gali. Yeah. May gali kay giayo ras Ginoo, giampuan ako ba. Ang gingna Ginoo nga Lord. Daghan kay ko giampuan Ginoo, giayo nimo nya kaning mata na ko nagdugo gid siya og mata. So mo to nga nagchat ko ni Inday Chris nga di sa mi kadto appeal man tami sa sponsor. No? So, akong gi-shout out ang gwapa nga asawa kapika sa kinabuhi ni Brad Gabriel Idulan si Ma'am Sister Leah Tutor Idulan. No. Okay, nga naa sa Mabini betul? Mabini to ba no? Kita na po Brad September dayeg Mabini. Ako may mo challenge diha. Nagchat mi ni kuan Pastora Trigo bitaw ni Zam Trigo. Sa Dayig Mabini nami diha. Okay? September, ano tulab? Sige, kuan dito lab, kuan September 25, 3. September na to, Dayig Mabini, basta September to. Okay? Pastor, luwas na ka nganong makasala pa man ka. Luwas na ka nganong makasala man ka. Nganong day og luwas na ta, bra, dili ta makasa. Makasa kita, pero di lang tuyoon. Di ba? Lahi man tong kato bitong wala pa tay Kristo itong kinabuhi kay magplano man ta. Pareha na ako sa una, brad. Taganti kay example. Sa una, wapo Ginoo. Ako mga sala, tinuyuan, magplano ko, mangawat ko kwarta sa akong ginikanan kay palit og syabo. Okay? Daga ko mga gibuhat, mga kabuang kaniadto nga planuhan ako. Usay planuhan pa nako og dugay. No? Pero kaning nana kay Kristo, nana kay Holy Spirit, nay conviction bitaw tudluan ta nya. Nalay mga time nga bisag naning kamot ka makasala ka kay lisod man pug ma-perfect di na ta manginahanglan Ginoo na brad. Amen. Mao na sa akong igasulti. Maayong hapon Pastor James watching from Valencia City, Bukidnon. Porok Tres, God bless you. God bless you more and more Sister Marilu. Yanez Jaba. Actually na ako invitation from Bukidnon. Di ko sure og Ilaos ba niya pero murag Thanksgiving. Pero iya daw i-confirm kung hapit na. Dugay-dugay pa to. I don't know kung unsa gito. October ba to or something ano. Pastor, asko pastor og nasayop ka mapasaylo ha? Asko pastor og nasayop ka mapasaylo. Mapasaylo basta buhi pagka ang di mapasaylo katong patay na. Ang uban man god makahimo og sala nga dako kayo makaulaw labi na Kristohanon abi nila og di na mapasaylo mapasaylo kung buhi pagud ta, no? Ako gali gipasaylo gali ko nga kay balon ako sa kamatuoran pero kay balon ako nga akong gibuhat di maayo nagadik-adik ko. Kasi dahil nangay ko pasaylo, nindool ko sa Ginoo, daragi pasaylo ko. Ana na siya. Magandang tanghali, Pastor. Lagi akong nanood sa iyo, watching from Malabon, Metro, Manila. Salamat, sister, salamat. Nancy Ilagan. Akong gi-shout out din ako mga brad, yung Alpha Caparo, belated 53rd anniversary. Again, ato'y pataas ang ngalan sa Ginoo. Seya Skeptron in Arms, long live, uban sa grasya sa Ginoo. And then akong gi-shout out ang 257,000 followers ng Mabungahong Kristohanon. Taliwala sa daghang magbasa to mga igsoon kay wa man sa koy pakialam man ang magbasa na to. Usay ako lang patulan pero di jud kayo serious, no? Ana ba? No, salamat sa Ginoo kay ning reach tani 257. Sakto ba ko? Yeah. 1,000 followers ng Mabungahong Kristohanon. Thank you mga subscribers. Ang uban magtigsenog stars. Salamat kay bisan wala ta na ngayo. Thank you kaayo. And of course, ito ang mga subscribers sa Mabungahong Kristohanon nga YouTube channel. Salamat kayo. So, wap makasubscribe, please do subscribe kay kani atong mga live. Tuan ni dito, magsunod atong mga live nasa atong page. You can find the link in the caption of this live. Okay? Shout out from Coronadal, Kagapi, Carlo. And to Jasper M. Pipito from Maing Hapon Sad from General Santos City. Good afternoon, Pastor. Watching from Japan. Japan, okay.
Tokyo, Japan, Mariam Unias Karail Nireta. And shout out also to Brother Lord James Talingting, one of our subscribers. God bless. Igsoon, kabalo na ka sa prayer. May to sad, Sister Helen Ronda. Anyway, this coming Friday, naakos ko andi ay, this coming Friday, naakos sa, Friday ba tulad? Friday. Naakos sa San Isidro, Bohol again, kay naay drug symposium sa Kandungaw ba to? Kandumayaw, sa to? Kandungaw. This coming Friday. So, sa drug symposium sa grade 7 to 12. I'll be there. I was invited as a guest speaker for their drug symposium. And shout out na si Cebu City Jail. Maximum 4, gimingaw na kunin nyo, pero namos kong pagampo. Maximum 4, sila Brad Aris na, shout out. Brad Kenneth, shout out. RDC 1, 2, 3. Mayor Jao, shout out diha. Salamat sa Ginoo. Okay, so, shout out na ko ang kuan, Pisigami family, no? Pisigami. Luzon, Visayas, and Mindanao. Watching from, Palibak, Pisigami, Davao, Di Oro. Sister Betty Fiji. No, shout out sa na mga Pisigami sa Davao, be. Namo sa akong prayer, no? Shout out tanan. Again, Pisigami, Luzon, Visayas, and Mindanao. So, keep on soul winning for the glory of the Lord. Praise the Lord. And shout out to Sister Irma Magsayo. Naka sa akong pag-ampo, sister. Kabalaw na ka diha, no? Okay? So, this time we have 46 viewers, and I just want to encourage everyone to share our live this afternoon. Afternoon ba niya? Okay. Hapit na day afternoon kay almost 1 p.m. and dire, no? And palihog og kuan be, palihog og mention sa inyong mga igala sa comment section para makabantay sa live na to. Shout out nako si Ate Inday nga naa karon sa Ingod, Tubigon. Og sa tanang Garduque family ra, si Brother Ryan, iyang mga anak, iyang asawa nga nasa gawas, og si Kuya Ricky Garduque nga nagbiyahe karon sa Panglao. Okay? Og si Marco na diha. Shout out. Mayong udto, Pastor, watching from Hinunangan, Southern Leyte. Okay, may hapon sa Digsoon, Julito. Praise the Lord. Okay, so, again, please share our live this afternoon, mga igsoon. Pastor, nindot jud kayo nga mga lagad sa Ginoo kay sa kalibutan nun. Tanang bisyo akong gisudlan, pero wala gyapon ayo. Tinuod, I've been there, brother, for a long time. Why ayo? Malipayon ka pero how ang imong kalipay? Lipay ka nakasuyog kag daghan. Lipay ka kay nakay daghang mga babae, nalipay ka sa mga kabuang nimo, tagay diri tagay didto. Bijuki diri bijuki dito sabak ug mga babae sa bijukihan unsa man diha. Rugby diri Bulkasil unsa man diha, pero malipayon ka but somehow maka-feel ka og void hawang sa kasing-kasing kay wa man tay Ginoo. Sakto na, Brad, padayon ta. Watching from Sibulan. Salamat kay Pastor Eliana. Okay. Thank you. And shout out watching from Karkar, Cebu ni si PJ Intika. Nagkita ba tayo, Brad? Anyway, salamat dahil, no? Ako na yung shout out, no? Ang tanang mga kaigsoona nako sa simbahan nila. Christ Kingdom. Christ Kingdom Outreach. Diha sa Karkar, sa Albor, Liboron. Okay? So, diha ko itong niaging Domingo pag yun. Salamat, Karkar, Cebu. Shout out sa ng mga kaigsoon na to diha. Especially sa akong sister o akong brad, no? Nga, maoy, nagatiman dyan ako, maoy dito, sige kung kanapit ang pagkaon, pagkaon, dahil pagkaon, mauwaw bitaw ta. Pero sa unta man nga, mao naman gina, no? So, shout out sa akong sister diha. Salamat kay sister sa imong pagatiman sa diha ko, no? Pohon, makabalik rami diha, kauban na sa akong asawa, akong anak. Mayong hapon, Pastor. Pwede appeal sa imong pagampo ang akong anak kay naglisod siya ginhawa. Ato na i-appeal. Kinsa man to si Sunny Calling, okay. Praise the Lord.
Okay, Christ Kingdom. Ikaw, di appeal ka dito, Brad. God bless. Salamat sa panahon ninyo. Good afternoon, Pastor from Leyte. True, Pastor Tinood nga kalipay na argue sa Ginoo. Amen. So na Ineo Lin Tokib. Okay, na may mga Tokib diri. Good PM, Pastor. Shout out ko sa akong bana nga si Donald Kinay na sa Iligan City from Opol, Misamis Oriental. Thank you, Pastor. God bless. God bless you more. Igsoon, Molena Gibon. Okay. Praise the Lord. So, let's start. So, our topic for this afternoon, mga Igsoon, it's about God's timing, no? Nga, nadyo'y gitawag o appointed time for everything, for our prayer. Tanan, no? So, ato ni siyang hisgutan og maayo, mga Igsoon. Okay? But before we start, let's pray at let's welcome the presence of the Lord. Kay mura og unya siguro na po ko'y lakaw. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you, Lord God, for another great privilege that you've given to us this afternoon. Salamat kay Ginoo. Nga imo ming gidasig nga mamalandong sa imong pulong. Imo ming gidasig, Ginoo, nga mamati sa imong balaang pulong, Ginoo. Taliwala sa among kabisi, gitagaan minimog time, Lord God, nga mamalandong sa imong pulong, Ginoo. Kay ang imong pulong mao ni ang among kalanon sa matag adlaw. Dili mahimsog among espirituhanon nga kinabuhi, dili mi motubo kung dili mi mamati sa imong pulong. So Lord God, thank you, Ginoo, sa kadasig imong gihatag kanamo. And before we listen to your word this afternoon, please search our hearts right now, Lord God. So siya among kasing-kasing among una-una among pagbati, Ginoo. Kung naay mga butang imong nakita karon sa among sulod nga mao'y hinungdan nga dili mo tuhop ang imong pulong pasaylo ami, Ginoo. Limpyuhi among panudanan nga espirituhanon aron walay mausik, walay masayang sa imong mensahe karong kahaponon. Lord, bless all the viewers and listeners right now, bisan pa man ang mag-replay ani. And then Lord God, samtang mamati mi sa imong pulong karong kahaponon, ipabati usab, Ginoo, imong mga gakus, ipabati imong comfort, ipabati imong presensya, imong gahom, imong dihog kanamo, Ginoo. Ikaw lamang among ipataas karon, Ginoo. Wala mi nag-isa og relihiyon, wala mi nag-isa og pundok, but this afternoon we lift up only the name of Jesus Christ. So, ang nabiling panahon among itugyan kanimo, Holy Spirit, have your way. Let your will be done. This is your moment, and you are our master teacher this afternoon. Ikaw na'y bahala. And Lord God, again, thank you for the peace of mind right now. Walay laing masentro, walay laing ma-focus namo karong kapunon, ikaw lamang. We rebuke every spirit of destruction in Jesus' mighty name. Thank you for the victory in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Let's start. Shout out, Pastor. Ayaw mi kalimti sa pag-ampo sa among pamilya, Pastor. Ilabi na sa akong husband. Shout out, Sister Elite Laraga Villarazo. Praise the Lord. Sige, atong yan po na watching from Nabal Biliran, Erlinda Punse. Nakawali na ko kadaghan sa una din, Nabal Biliran, bago pa ko ito na pastor. I've been there before. Okay, let's start. Please share our live, no, this afternoon para makabantay yung mga kuan ba, mga gala. And then, aside from that, kung namoy nakitaan mga igsoon, ay bawaan nga, friends ninyo nga, na sila'y gipangayo, gipangandoy, pero until now, wala ba bitaw na itabo, pwede ninyo i-mention diri or i-share sa inyong wall ni Migsoon kay ang atong topic karon, it's about God's timing. So when we say God's timing, it means that it is the appointed time of God, no? Once we say God's timing, siya ay masunod, dili kita. Once we say God's timing, it means nga iyang kabubuton matuman, dili kita. Matuman ang iyang pagbuot din sa yuta, paingon sa langit. That's God's timing. Amen? Aman na, nag-shout out na ako, Sister Chichira Richie. Ako kalagang gi-shout out og apil. Salamat kayo dahil, no, Sister, sa higayon nga, sa pagatiman, sa pagluto og sayo sa buntag, sa pagluto og pamahaw, paniudto, panihapon, og sa paghatod ngadto sa pair. Salamat kayo. Naman akong sawa dire. Dara akong sawa. O, nagsabot namin nga mulaag mi dapohon. Alright. Sa karkar, no? Sa to? Albor Liburon. Praise the Lord. Okay. Tarungon na to ni. Okay, so let's start.
Ang akong bana, pastor, ganahan kayo siya maminaw sa imong wali, kay nindot kuno, kayo kamuwali sa pulong sa Ginoo. Himaya sa Ginoo, masuya ba itong basir sa ni? Himaya sa Ginoo, grasyar Ginoo sa Ginoo, sister. Regard ko sa imong bana. Okay. Shout out here in Safe Heaven Community. Okay. Safe Heaven. Okay. Murag mao ni ang paborito ni Brother Winston Lee nga rehab. Shout out na ko si Brother Rolin. Babae na? Rolin John A. Obsioma. And to all the Safe Heaven Community, Minglanilla, Cebu, shout out. God bless. Salamat Ginoo, naka-live pod ka, Pastor. Thank you, Rosel Repaso. Okay? So again, please share our live this afternoon. Let's start. Again, our topic for this afternoon is about God's timing. And again, once we say God's timing, it's all about God's will. Or God's timing, it means ang kabubuton sa Ginoo mo sunod dili ato. That's God's timing. Mayong udto, Pastor, shout out ko diri sa San Josinio, Corelia, Davao ko. Janice Pizon. Okay, start na ta mga igsoon kay sige na tag shout out. Ang uban na ginamhinam no. Sa mga on duty diha nga nagtan-aw, hala, palanugin niyo hang mga kuan diha, headset ayo lang dayon no kay basin masuko inyong amo. Kana lang na sa balay karon nga naka Bluetooth speaker. Ato nang ipalanog. Gimingaw na ko aning live nimo, Pastor. Salamat kayo, Brad. Ug salamat sa imong pagkanunay sukit-sukit nako nga mag-live ako or dili kay it means nga naagyo excited bitaw. Mamatis pulong si God bless, brother. Pasensya na kabalo na kagiubo ko atong maniaging mga adlaw. Apil ampo ko dumani, Pastor, sige kog tan-aw imong live kay maka. Pastor, sige kog tan-aw atang imong live kay maka-bless. Himaya sa Ginoo. Jolito. Okay, let's start na. Again, atong topic karon is about God's timing. Tamis ang panalangin sa saktong panahon. Mao na atong tema diha. Again, tamis nga panalangin sa saktong panahon. Mao na atong topic karon. That is why I just want to encourage everyone to share our live this afternoon, or you can mention your friends and loved ones here in the comment section, or you can type at followers, at highlights, at everyone. Let's start. Text na itong mga igsoon. English man pero ato lang ning i-translate into Bisaya. Later on, Ecclesiastes 3:11. According to King Solomon in the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 11. Nagingon diri mga igsoon sa mubor ni. Di na to humanon kay naara ko ipunto diri nga kwaon. Una arita sa New Living Translation, ingon diri, yet God has made everything beautiful for its own time. Arita sa NIV version, He has made everything beautiful in its time. Ang Diyos magapanalangin sa balaang pulong. So, ang atong punto diri mga igsoon, atong kwaag dakong pagtagad kaning word nga beautiful. Okay? Kaning word nga beautiful and kaning gitawag og its time. Okay? Maayo, no? Beautiful, nindot, matahom, unya, kaning its time, saktong panahon. Okay? Everything beautiful for its own time. O arito sa Living Translation kay mas nindot siya kaning ang nakasulat diri is its own time. Okay? God has made everything beautiful for its own time. So naay word nga its own time. So naay kaugalingong panahon or saktong panahon. Then ang first line, has made everything beautiful. God has made everything beautiful. So, nindot igsoon, beautiful, no? God has made everything beautiful. Pero nalay sumpay. Sa gingon dire, for its own time. Naay right timing. No? Naay gitawag og saktong panahon. Appropriate time igsoon. God's timetable, no? Unya, kung moabot na siya, mao na nga niingon dire nga everything will be made beautiful, no? Maayo ang mahitabo. Nindot ang mahitabo. Tamis panalangin kung nanna ang saktong panahon. Amen? So, mao niya itong topic karon mga igsoon. Girimahin ta ni King Solomon. So, King Solomon igsoon, nagsulat niini tungod kay iyang girimahin ta
nagpahinumdum siya nato this afternoon ang word ni Lord kay gi-remind ta nga kana bitawng dili ta magdali-dali or dili ta mamugos. Because once we say its own time, meaning God own timetable. No, nasa kaugalingon nga timetable, nasa saktong panahon, na God's timing. No? Maunay pinakanindot kaning word nga God's timing. Kaya nga naman, ang gingon diri ang first line, He made everything beautiful. No? Kung timing na niya. Akong punto igsoon, dili gyud mahimong beautiful or mahimong maayo ang pangitabo kung dili pa God's time. Kung ano yung punto. Kay usay man God, na yung mga panahon itong kinabuhi nga, gusto na jud ka nga may tabo siya. We will try to force bitaw ourselves, bitaw nga atong pugson, ang atong kagalingon nga i-force nato nga, mauna jud niyang saktong panahon. Pero, once di pagali na ang right time ni Lord, ayaw pugsa kay walay matawag diya og beautiful. Kay ang beautiful may tabo ra na, no? God made everything beautiful kung right time na. So kung dili pa right time, dili magkadimaw imong kinabuhi. Magpugos-pugos ka, yes, madato ka, pero malayo ka sa Ginoo. Nga naman, dili pa man right time. Amen ko nyo kung punto. So ang punto ginato, ang pinaka-point nato this afternoon is kanang God's time. God's timing. Nga in everything, in our desires, in our prayer, na ay right time si Lord. Nga mahitabo, matuman, no? So, dili ta pwede mamugos kung dili pa siya right time. Kung atong ipugos, ang atong dugahan mapangos. Kung atong ipugos na mahitabo ang atong gusto, o niya dili pagali na saktong panahon, walay beautiful diha. Kay ang beautiful may tabo lang, ang gingon diri God has made everything beautiful. Kung for its own time, nanay own time, nanay God's time. Nanay right time ni Lord, may tabo ang beautiful. Kung pinugos atua, bati jud kay na dili plaster, dili hanay. Masakitan pa ka. Magkaguliyang ang kinabuhi kung mamugos ka. Igsoon palangga ka sa Ginoo, pero bisag pinangga ka sa Ginoo. Dili sa tanang panahon ang imong gipangayo ihatag dayon ni Lord. Si Lord na siya own timetable. Ayaw kalimot sa the book of Isaiah, His ways are higher than our ways. His thoughts is different than ours. Lahi siya muhuna-huna, lahi si Lord og timing compared to our timing. Mao na nga gidasig tanining kapunon nga ayaw pagdali kay nga naman ang gitawag og panalangin nga tamis madawat nato, matagamtama nato kung sakto na gid ang panahon, kung God's perfect time na. Kung ato-ato ra ng panahon, bati kay na mga igsuon, sama ra na nga ning kaon kag mangga nga dabong pa, aslom kayo, labi nagpaho. Pero kung ato siyang pupuon, kung tamis, kung hinog na, kung ningyelo na, tamis kayo. The same na mga igsoon, sa atong gusto, sa atong pangandoy, sa atong prayer ni Lord. Kung makabantay ka nga wala pag yun, it means dili pag yun right time, ayaw pamugos. Kay si Lord kabalo sa iyang gibuhat. Si Lord kabalo nga nung gipa-delay niya. Si Lord kabalo nga nag-struggle ka karon kay wala pa na naabot. Kung imo nang pugson ay posibilidad nga makabuot nimo, makuha nimo, pero malayo ka, mawala ka sa Ginoo, mawala ka sa ministry. Apan prangkahan ti kaigsoon, ingon si Solomon karon, no? God has made everything beautiful for its own time. It means nga kung makapaabot ta sa saktong panahon, na ay tamis nga panalangin nga atong madawat. Amen. So akong punto karon igsoon, dapat makakat-on ta pag paabot. Waiting ba? Amen. Dapat kamao ta magpaabot nganong mamugos man ta. Kasagaran na ba sa nagpugos-pugos ayang kagalingon, no? Yes, tinuod. Nagpugos-pugos, nakauyab. Nagpugos-pugos, nakatrabaho. Nagpugos-pugos, nakanegosyo. Nagpugos-pugos nga naka-income og dako, pero nawa sa Ginoo, nalayo sa Ginoo naman, namugos man. Ang right time ni Lord igsoon, i-plaster, ihanay na, di pa ka mawala sa Ginoo. Biblically, God has made everything beautiful for its own time. Nakikitawag og own timing si Lord, na siya'y appropriate time to fulfill His promises to you. Amen? Mao na nga ayaw pagdali, aron di ka mamali.
Sa Bible igsoon, dagdag mga alagad sa Ginoo nga nagpaabot pud sila sa right time. Wala sila namugos. Wala sila ning complain, Lord, why? Why is it that I'm waited for so long? Dugaya man ni Ginoo. Ako naman gisurinder ang tanan nimo pero wa pa lagi ni nahitabo, Ginoo. Ginoo day ka, mamugos man ka. Si Lord perpekto. Wa siya masayop nga gidugay niya og tubag ang imong pag-ampo. Malay mo wa ta kabalo sa plano ni Lord pero ang plano ni Lord makaayo na para nimo. That's for our own good. And right now, igsoon, ato ko nung paklion ng Bible B, kung naabay mga nagpaabot dito. Actually, dagang mga example sa Bible ng mga lagad sa Ginoo nga nagpaabot og mga pila ka tuig. Dugay kay ba? But they're still waiting and they never complain, they never grumble, and they never question the sovereignty of God. Wala sila nga, Lord, gano man ha? Di ba, ning sunod ako naman ngayon man pero ngano wala sila nga mga igsoon. Okay? First, si Abraham. Okay, Abraham waited 25 years para tagaan siya anak nga si Isaac. Kinumdum mo, Abraham? No, tagaan niya, tiguang pagyud siya. No, 100 years old. Pero si Abraham, sadyang nadungog niya ang saad sa Ginoo nga tagaan ti kag anak. Si Sarah wa mo tuo, nagkatawa. Pero si Abraham igsoon, sadyang nadungog niya, wala niya gingnan Ginoo. Pagsuod Lord ay wala kung dili gikip niya ang promise ni Lord. And then he waited 25 years ming abot gyud. Si Abraham wa nagdali mga igsoon no. Nakaanak gyud sila ni Sarah igsoon ato nga time no. Pero nagpaabot siya og taud-taud pa 25 years ikaw pila ka tuig ang paabot nimo diha. No? Again akong balikon mga igsoon ang atong tema karon no. Tamis nga panalangin sa saktong panahon. So naay tamis nga panalangin, pinasahi nga panalangin sa saktong panahon. Amen? Magdali-dali ka nga makasakyanan, mangutang ka karon, naunsa na ka? Nalayo na kas Ginoo kay sige kag bayad sa imong utang. Pero ang right time igsoon, paminaw mo, tagaan kag pambayad sa utang sa binuwan nga di ka malayo sa Ginoo pero kana magpugos-pugos ka nga dili pa right time. Tanawa nagkabuang nakakaron. Bisan ang adlaw nga ting simba, di ka mo simba kay bayad di mo sa utang kay ning palit kag sakyanan. Kabantay mo? No? Kami igso nagpaabot mi sa right time. Nay mga times before nga nagplano mi nga mangutang og sakyanan tungod kay gamit kay sa ministry. Yes, gamit kay sa ministry niya. Ako sad sometimes muwali ko og lagyo, mga bukid. Basta ako daghan kay mo invite na og grasya lang sa Ginoo. Actually daghan kay ko mga booking karon. Unya nay usahay nga init uwan niya ang akong service kay motor unya bao-bao sa libol gid usahay mao na nga sometimes I could feel uncomfortable sa akong situation nya mawali pa ko mao na nga nagsige kog hangyo sa Ginoo nga Lord gusto jud ko nga tagaan mi nimong sakyanan bahala Ginoo unsay imong buhaton mogamit ba ka og kinsa nga mga instrumento basta Lord need jud kayo kabalo ka Ginoo pero wa ko namugos. Sometimes mag-drive ko sa babao, igsoon, makasugat ko mga sakyanan. Masugatan ako ba? Mga SUV, Lord, nalagi sila yung mga sakyanan, ako Ginoo. Ni surrender na ko nimo, nagpagamit nimo, pero wala pag ko Ginoo, tagain nimo. Pero wa ko ning complain, Lord, ha? Sa ilo ako, Lord, kung naamay mga times nga, mura bitaw magdali ko, kay need na jud nako. Pero igsoon, sa diyang niabot ang saktong panahon, natay sakyanan karon walay monthly, kas man na. No? Ingana bitaw na saktong panahon ba kay kung magpugus-pugus manggod ta nga ato aron kagilong panahon mag-struggle ta wa tay kalinaw pwede pa maapektuhan atong relasyon sa Ginoo. Amen. Si Abraham nagpaabot og 25 ka tuig para mugawas si Isaac sa iyang tiyan ni Sarah. 25 years. Dapa Moises. Si Moises igsoon grabe na iyang struggle katong human bitaw siya naka ning laban siya ba katong day nag-away bitaw nya piyahang gilabanan tong kuan usa nya mao to nga gipatay niya nagtuo man siya nga way nakakita niya hinumdum mo sa story ni Moises mao to nga nakabalom day siya nga nay pagkabalo niya nga nay nakakita niya ning layas siya dito siya mga igsoon nagtago-tago siya dito siya sa Midian sa desert mga igsoon okay nahimo siyang shepherd for 40 years sa siya nagpaabot before siya gitawag sa Ginoo dito sa burning bush. 40 years waited in the desert si Moses. No, before siya gitawag sa Ginoo.
Nag-antos siya maayo, igsoon. Nasa mga struggle. Dapat yun, tulo naman ni igsoon. Si Joseph waited 13 years. Nga naman, before siya gi-promote as the prime minister or, as the governor sa Egypt. 13 years, no? Sadyang iyang nadungog ang revelation ni Lord nga mauna nagsige siya paabot, no? Gitraidor siya, gibaligya siya, no? Joseph never complained to God, but he waited for a long years, no? Kaya nga naman, naisaktong Joseph believed that there is the right time or there is an appointed time for the fulfillment of that revelation. Amen? So, naisaktong panahon. No, di ta magdali kay sama sa atong main text karon mga igsoon that God has made everything beautiful for its own time. Ecclesiastes, saman to, 3:11, no? God makes everything beautiful. Again, God makes everything beautiful. When? For its own time. Nay own timetable, nay right time, nay God's timing. Once dili gali na siya God's timing, then dili na siya beautiful. Gubot na. Makalibog na, you're in trouble, mag-struggle ka, maglibog ka, malayo ka sa ginungano man, dili man na right time. Pero kung sakto na ng panahon nga gitakda sa Ginoo, sigurado ko nga hanay plastar duol pagyud ka sa Ginoo. Amen. Mo na mga igsoon ayo mo pagdali-dali kung naay nagtan-aw karon diri nga nakay gipangandoy, nakay prayer ni Lord, nya wa pa nay tabo, ayo pagdali. Just keep on asking. With thanksgiving, Lord, salamat ano. Kay si Lord magud mga igsoon kabalo sa sakto gid nga panahon, no? Bisag feel nimo nga mao na gid ni. Murag mao na gid ang saktong panahon akong gibati mao ni. Pero wala pa gali, di pa gid na mao. Ayaw pamugos. Amen. Mag-struggle ra ka, maglibog ka hangtod mawa na kas Ginoo kay di na ka concentrate. Ngano man naka-focus man ka sa gusto gid may tabo nimo nga di pa man ginagusto si Lord nga may tabo nimo. Ayaw pugsa. Do not force yourself or kung makita kag pultahan nga sirado, kana kay sirado pa, wa pa giablihan ni Lord para nimo. Ayaw lang kata, ayaw pugsa o guba para musulod ka. Posible nga mapahamak ka. Close pa na si Lord, kabalo sa iyang gibuhat, igsoon. Once the door is closed for you, don't try to force yourself to open it. Amen? Kana kay sirado pa, di pa gusto si Lord. Kana kay sirado pa, dili pa na God's timing. Ayaw pugsaw, abli ang pultahan, kay mangita ang paagi langkato nimo. No, pwede nimo malangkat na imong i-force, imong kagalingon nga musulod ka diha. Pero wala diha ang pabor sa Ginoo, wala di ang panalangin sa Ginoo, wala di ang proteksyon sa Ginoo. Ngano man, ikaw ra may nagbuot-buot. Dili man ang saktong panahon. But if we know how to wait patiently sa God's timing, lami kayo, automatically mo abli ra ng pultahan mo, sud ka dito, hanay og plastar tanan na ang blessing ni Lord, na ang proteksyon, na ang pabor. Nga naman, si Lord may nag-abli sa pultahan para nimo, wa man ka namugos nga imong gilangkat ang pultahan. Amen? Paabot, gano man, according to King Solomon, no? God has made everything beautiful for its own time. Amen? Everything will be fine in your life for its own time. Your family will be saved for its own time. You will be promoted, you will have a job for its own time. Dili sa time nimo. You will get married one day for its own time. God's timetable, not yours. Sometimes kayo mo ta mauna na nimo para nimo, pero para sa Ginoo dili. Lahi-lahi tag panguna-una. Again, the book of Isaiah tells us that His ways are higher than our ways, and His thoughts is different from our thoughts, mga igsoon. God's thinking is different from ours. We're just human. He is God. Amen? Nga di po ka pwede nga magpaswito-swito ka, mas bright pa di kas Ginoo. Amen? So, dapat makakatuon ta pagpaabot, kay diya po sa pagpaabot. Based on my experience, diya sa pagpaabot, makakatuon ka pagpailob, makakatuon ka pag-antos, makakatuon ka pagpaubos. You know what? That's, for me, akong tawag na, there's power in waiting. Naigahom sa pagpaabot. Kaya nga naman, sadyang nagpaabot ka sa God's perfect timing in your life is, makakatuon ka pagpaubos. Makakatuon ka pagdawat sa mga sakit nga sitwasyon. Makakatuon ka pag-antos bisag sakit na kayo.
then you can gain strength, then ma-level up imong faith, ma-matured pa jud ka spiritually kung kamao ka mo paabot. Magdali-dali ka, mamugos jud ka, pwede magkabuhian sa Ginoo kay mamugos man ka, magtuman kasi imong gusto kay mura man kag bright pas Ginoo. But believe me, wala di ang pabor sa Ginoo. Wala di ang protection ni Lord. Wala di ang blessing ni Lord. Magkaguliyang imong kinabuhi, ibutan talag mo success ka, pero lahi imong pag-success something nga naihawang sa imong sulod. Kay nga naman, di man to right time. That's your own timetable. Amen? Paabot. No? Again, isa to itong mga example ganina. Abraham waited 25 years. Nga ang saad sa Ginoo niya nga si Isaac mugawas. Before si Moses gitawag sa Ginoo, Moses spent 40 years in the wilderness. Isip nga nagbantay sa mga isip shepherds siya. Tigtugway og mga karnero. No? 40 years. And then Joseph endured, waited for 13 years para mahimong gobernador sa Ehipto. No, iyang giantos tanan, gibaligya, gitraidor, gipasanginlan, gipriso, giagwanta niyang tanan nga walay bagulbol og reklamo. Nga wala siya moingon nga Lord, asa man tong pananawon nga imong gipakita nako nga muluhod ang mga bituon, nga mga binugkos nga humay mo bow down nako. Asa man tong imong saad nako nga promotion Ginoo. Asa man tong saad mo nako nga imo kong panalanginan palambuon pauswagon Ginoo. Wa pa man lagi mahitabo. Never na gisulti ni Joseph, but Joseph waited for 13 years. Amen? Kaya nga naman, sakto si Solomon, na appointed time. Because God only made everything beautiful for its own time. Its own time, it means God's timetable, not our own timetable. Pareho na ako. No? Ang akong ginikana, nag-antos pa before ko na himong pastor. Ang akong ginikana, nag-antos og 16 kapin katuig. Kaya ang ilang anak, adik-adik, sigig pangawat o upiring sa simbahan para isuyok. No? Salbahes, barumbado, sigdadag armas. No, na mga babae, ipangbuntisan. No, adik-adik, mo rugby, mo musuyok og bulkasil, matinga sila. Nawala naman tong rugby rin nga bagong pinalit, gisuyok nako. Asa man tong bulkasil rin nga para papilit sa atop, gisuyok man day nako. No? Ang tambal nga para sa bata giinom nako ang sirap. No, nga nako adik-adik, barumbado, bugoy, salbahes. Nagpaabot sila 16 katuig. Wa sila muundang sa ministry. No, paabuto na right time. Hangtod ning abot ang right time. Nahimo kong pastor. Right time naman. Gahig kay kukob sa kung saan ko paggahig basta right time na wa ko'y mahimo sa Ginoo. Di ko pwede mo balibad kay basin. Kabayo na mo. Amen? So naay tamis nga panalangin. Nindot, pinasahi. Overflowing blessing in God's perfect time. Sa saktong panahon. Muna ngayon pagdali. Kung karon nagtanaw kada mga igsoon, inip na bitaw ka, unsay tawag na, excited na ka, Lord, kanus aman. Sige na kagpaabot, Lord. Ayaw na pamugos na, kasi Lord, kabalo siyang gibuhat. Instead, be grateful to the Lord, pasalamati si Lord. Nga naman, because God holds the right time. Siya nagkupot sa saktong panahon. Kabalo siya siyang gibuhat. Usay ra ba padugayon ni Lord kay napay gidil si Lord nato. Usay padugayon ni Lord tungod kay gi-reshape sa ni Lord, gimold sa ta ni Lord. Gihimo tang kaang, gihimo tang kawali. Unsa man diha? Gi-reshape sa ni Lord atong character. Kay basin ihatag na ni Lord unya mawa na nung kaniya. Gusto si Lord maandam ta. Remember, our God is a perfect God. Perfecto siya. Di gyud na siya masipyat. Kung namay nasipyat kita kay nagdali ta. Ang akong punto igsoon this afternoon is we don't need to get hurry. Amen? Dili pwede na to i-force ang usa ka sitwasyon nga may tabo kung dili pa na saktong panahon sa Ginoo. Why? Kita ram po'y mag-suffer at the end of the day. Ma-disappoint ta, mag-dry ta, hantod malayo ta sa Ginoo, mawa ka sa Ginoo. Nga naman, di man guna saktong panahon, nagbutbuot man ka. Kayo sa'yo man Godikson, bisag daghan na kay warning si Lord, nga unyara, magbuot siya kahala, pasagdan ka sa Ginoo. Kaya di man siya kapato, pero mao lagi na. Wa di ang pabor ni Lord, wala di ang protection sa Ginoo, wa di ang blessing ni Lord. Nga naman, ikaw na may nagbutbuot, bisag giwarningan na ka sa Ginoo, ayaw lagi pagdali. Nanay mga
mga revelation si Lord nimo nga ayos sa nimo na wait, gusto jud ka. O to nga hala, ikaw ray bahala diha, pasagdan ka. Kay gitagaan man tag freedom ni Lord to do whatever we want to do. Apan ikso nga akong ikadasig ninyo. Kami ug akong asawa, produkto mi sa saktong panahon. Na mga times nga nag-struggle mi, nagsige mi gihilak, nagpuasa, nagampo, nagluhod sa Ginoo. Kay gusto mi makabalay tungod kay yaga-yagaan rami sa mga silingan katawuan mi. Mao nay pastor, mao nay anak sa Ginoo. Mao nay nagwalis ka matuoran pero walay balay. Nagabang ra ang Ginoo dato nagbuhat sa langit ug sa yuta niya kamo di nagwali-wali walay balay, walay simbahan, walay kaugalingong yuta. Nag-abang ra napay giabangan ninyo diha nga nagtakilid kay linog man to 2013. Inyo manimba mo diha magtulo, no? Puno kayo ang among giabangan mga igsoon pero magtulo na imong iniguan magsalod mi og mga planggana, mga balde, katawuan yaga-yagaan gibato pag mi sa una mga igsoon. No? But still we wait. We never force God or ourselves to make any decision para lang mahayahay mi or para lang masulbad among problema, but we allow God to solve our problem in His time. Again, we allow Jesus to solve our problem in His time. Sige limig paubos, gi-reshape mi ni Lord, gitudluan mi sa Ginoo nga kamao mo pailog, kamao mo paubos. No, sige mig hilak mga igsoon ang among puhunan sa una, luha ra gyud. Kay nagsige mig paabot kay mao lagi ni usam ni sa gireveal ni Lord nga verse nga God made everything beautiful for its own time. So naa joy own timetable si Lord. So di pwede nga atong pugso ng Ginoo. Kay nanam to yung mga time nga akong asawa mo balik na lang trabaho sa abroad, sa Hong Kong, mauna para mahawas mis kalisod, pero we decided to wait. We decided to humble ourselves and to allow God to solve our problems in His own timetable. Mao to nga sadyang ning abot ang panahon, igso ng saktong panahon, gitagaan mi sa Ginoo. Kami di jud mi mo angkon nga moani kung dili gihatag ni sa Ginoo. Tagaan mi sa Ginoo yuta. Sadyang niabot ng yuta, dugay pa jud kayo kay kabalo na ka igsoon, wala tayong mga sponsor nga partner. Wala tayong mga dita pareha ng uban diha nga naay monthly mao naay report. Monthly, reporting, no? Kami wala. Amo ra nang i-picture nako kay to encourage everyone, pero ang among i-report na mo sa Ginoo. Ang uban maingon nga, sige magpa-picture, yes, ako ginang kanang mawali ko bisan asa, kanang mag-post ko nga na, kaya ako nang part na nako nga akong gi-encourage ang ubang mga pastors nga mawali ko sa prisuhan, magsimbalay ana nga ingani na magbisita sa buluton sa Ginoo, dili kay nagbutang ko, nagpicture ana tungod kay naa ko'y pasikatan nga sponsor. No, wala ko'y sponsor. Wala mi gipaabot nga si tawagan na honorarium or sweldo gikan sa Koreano, gikan sa Hapon, Negro, Amerikano, unsa man dia, wala, but our only support si God ra gyud, the creator of heaven and earth. Mao na mga igsoon nga wala mi gisaligan, mao na nga siguro mi ampo Lord, imo na jud mingi tagaan Ginoo og yuta, lain na pud Ginoo og yuta ra na puro. Tagae po mi panghaligi. So nag-wait pagid mi in how many years pagid to laluhod ampo papuasa. Antod gihatag sa Ginoo na mga tao nga gigamit si Lord nga wala mi kaila mo kalitlag panawag. Na mga tao nga gigamit si ni Lord nga moingon lakit nga gihikap kung kasing-kasing pastor nga mauni mo hatag mi mo donate mi daghan kayo ganang mga igsoon. Di na ko kaihap og kahinumdum nila. Pero gigamit sila sa Ginoo, gipadala sila sa Ginoo para masulbad ang among problema. Kay para namo anak naman katas Ginoo. So nga tong problema dapat maproblema og apil atong amahan. Nabre ginikanan nga di maproblema sa mga problema silang anak. Wala, di ba? Kamo din ning claim mo nga anak sa Ginoo. Ayaw ninyo suluha inyong problema. Dapat hinumdumi nga naa kay ginikanan. Nga mo problema pud na unta dapat no siya may concern siya nato. Amen. Mao na so we learn to wait in God's time. Mao to nga daghan kay anton pagtukuran ning balay ning abot sa time nga crisis. Lisod kay mahal kay mga materialis but still si Lord wa ni undang og supply. Na sa mga tao gigamit nga wa jud ko kaila even right at this moment nga nagistorya ko yung mga igsoon. Na mga tao nga gigamit sa Ginoo. Nga wa ko kaila. Pastor na ako'y seeds. Grabe wa ko kaila mga igsoon. I didn't even know them personally. Diri sa Facebook sila nakakita nako. Mao na nga makabless, makahilak ko sa nga Lord, grabe no. Basta magpaabot lang kay igsoon. Then atong i-claim ang saad sa Ginoo. Muabot gali ang right time.
Bisag wa kay source, mangita si Lord og pamaagi. Amen? Amen ba? So mao na mga igsoon kay mao na ang saad sa Ginoo. Ecclesiastes 3:11, God has made everything beautiful for its own time. Mahimo lang na siyang beautiful kung nanay own time. Amen? Mao na nga di ta magdali. Ay mo pagdali mga igsoon kay sama sa rhyme nga kung gihimo. Kadalasan sa nagmamadali ay laging nagkakamali. Di ba? Mapaabot na sa Ginoo igsoon. Again, akong ginikanan, nagpaabot na ako 16 years, adik-adik. Ang uban may na hambok tinuod ari mo dire, aron makaila mo kinsa ko. No, mao na nga mabitaw mga silingan mo dire mga kailan ako di sa lungsod. Gusto sila magbago ari sila dagan magpatambag kay kan kaila sila nako nga adik-adik nga daytime pa before na maligya ko. No? Pero ang tanan ning abot ang right time, ang tubag sa Ginoo sa pagampo sa ginikanan nga mahimo kung pastor mabag-o ko nahitabo siya for 16 years kapin. Kamo Dexon, pila na mo katuig nagpaabot. No? Ayaw undang, keep asking. Salamat sa Ginoo. Kay moabot na gani ang saktong panahon. Mahanay, maplastar. Iplastar kas Ginoo. Amen? Ayaw pugsa nga ablihan ang pultahan. Kung sirado na. Kay si Lord nag-close na. Ayaw sanak. Ablihan nimo. Ayaw ablihin mong kasing-kasing sa babae o lalaki ay gusto na ka musulod o relasyon. Wa pagali saktong panon imong giablihan na magkalisod-lisod jud ka. Magkaguliyang ka, maglibog imong kinabuhi. Mawa pa kas Ginoo, malayo ka. Namugos man ka. Once close pa, let it be. Amen? Kay mailan man na kung right time na kay abli na po na. Ayaw pugsag abli ang pultan. Once God closed the door for you, don't force yourself to open it. Amen? Usahay, maabli na to, kaya itong giligwat ug maayo. Sulod kag pugos, pero di pa nasaktong panahon, mao lagi na, magkaguliyang ka, magkautang-utang ka, maproblema ka. But if we allow God to open the door for us in His time, then all is well. Everything will be fine, hanay plastar. Tamis ang panalangin sa saktong panahon. Makaingon ka, Lord, mas grabe pa man ni sa akong gipangayo. Lord, wa ako mag-expect Ginoo mas nindot pa man ni Ginoo. Di man ni mao akong gipangayo, sobra ra. Pero si Lord maingon, deserving na nimo na kay nagpaabot ka sa saktong panahon. Nay mga opportunity pero wa ka nagdali-dali. Amen. You remain patient and you wait for me to open that door. And now, here's the door. Amen. Akong ablihan para sa imo. Enjoy the blessing nga imong gipaabot. Kabalo mo igsoon nga tamis kayo. Pamalandungon nga imong natagamtaman ang tubag sa imong pagampo. Kanang wa ka nagdali. Amen. Wa ka namugos. Di man gud nga na ang pamagi sa Ginoo pinugos. Dinali-dali dili. Plastar gina because our God is the God of order. Once pinugos di na sa Ginoo. Once kanabitong imo jung kuan imong kagalingon bitaw ug maayo murag nga na bitaw nga murag tan-aw nimo nga murag gubot na kay di na sa Ginoo because He is the Prince of Peace. Ang pamagi sa Ginoo malinawon. Aside from that, kanang kuan jud kanang hanay ba, no? Order. Anak bugas Ginoo pinangga ka mao na mga igsoon ayo pagdali. Karon nagtanaw ka karon, I believe this is not an accident. This message is not an accident. Nakaipangayo sa Ginoo, nakaigihangyo wala pagali, ayo pamugos. Ang atong Ginoo dili man bungol. Ang atong Ginoo wala matulog. Ang atong Ginoo kabalo sa imuhang kinabuhi. He knows every detail of our life. He knows us so well. More than we know ourselves. Mas kaila si Lord nato. Kabalo si Lord, naghila ka diha. Basta ayaw lang jud pamugos. Amen. Kabalo si Lord sa saktong panahon siya nagunit ana. Kung mamugos jud ka, sige, pasagdan ka sa Ginoo pero mames nimo ang pinaka-the best nga blessing kay namugos man ka. Amen. Apan kung imong tugutan si Lord sa iyang right time, pinasay nga blessing. Kung asawa. Back then, 2013, 14, 15, I tried to force myself to commit a relationship. Kay pastor ko nga single.
There are so many times before nga dagag mga pagsulay nga wa ko'y kasumbungan. So nalimot ko pila ka babae nga akong gikarelasyon. Gusto ko nga ako silang minyuan. Kay nga naman, maayo mo po na akong plano, minyo. The more na ako gi-force akong kaugalingon, the more ko nag-struggle. Wa na ako kasabot sa akong kinabuhi. Antod, ningingon ko, Lord, muundang lang ko pagpamastor. Gikapoy ko. Nga naman, naghimo mo kong desisyon nga, dili pa right time. Ning sulod ko relasyon nga, di pa right time. Ako yung gi-force, kay gusto ko maminyo. Di man yun. Hangtod, nakabantay ko nga, dili pa right time. Lisod kayo, mao na nga. Kaya nakaguliyang naman akong kinabuhi. Ang ministry na ko, muraglahi na ba? Mulaag na ko, magtukog sibo na, magsikog hilak, magpuasa ko. Basta, wa ko kasabot. And more than 10 times, niingon ko sa Ginoo nga, Lord, muunda ko pagpamastor. Nga naman, tungod na, kay na ako'y gihimo nga desisyon nga pinugos. Pinipilit ko, or pinilit ko ang aking sarili to do that decision nga dili pa right time ni Lord. But sooner or later, sa diyang ako anang na-realize nga sayop ko, sakto ang Ginoo. Then I am, nagpaabot ko sa saktong panahon mga igsoon. Hanto, niingon lang ko nga, Lord, dili na ako gusto maminyo. Pero si Lord nag-ihap bitaw. Kita na ni Lord ako ang kaugalingon. Busy kay ko sa ministry, si paggamit niya. Hantod, may abot ang saktong panahon, katong gi-invite ko sa Hong Kong, nakita mi sa akong asawa. Right time na, tanawa ang right time ha. Sama sa gingon mga igsoon, tamis ang panalangin sa saktong panahon. Right time na, nakita ko sa akong asawa sa Hong Kong. Then, mauna to, pilar ba istorya, ng asawa ko niya. Kisa may magtuig son nga akong asawa, paminawa, nanay kaugalingong balay. No, mga buhi na mi, nanay gamayng business, nay own property. Ano yung gingon? Right time na. Di ba? Hanay o plaster. Wala na ako nagpatukod. O balay, no? Among balay, nasa Jensan, gitagaan pa dyan may balay dire. Right time naman. Once right time na gani, it means napo di ang favor ni Lord. Na di ang blessing ni Lord. Na di ang protection sa Ginoo. Walay magkulang kanato sa saktong panahon. Unya, magdali pa ka. Even, magdali pa ka. No? Ay, pagdali-dali. Nagpaabot ko dugay noon. Sometimes, o sa Tagalog pa, sometimes or minsan, maiinis tayo. Di ba? Tagalog yan. Tagalog na ugamay, no? Kasi, ang tagal nating naghintay. Sometimes, di ba? Kabantay mo, kapuyang, lahi kayo. Lord! Ilang buwan na. Di ba? Pero si Lord ay kabalo siyang gibuhat. Imagine ako, ingabot ang right time na ang blessing, ang favor ni Lord. Grabe. No? Nya, gidungog pag ito, mga murag dili na makaanak, itagaan pa dyan may anak sa Ginoo. Mga na nga mga igsoon nga. When it is the right time or God's time, perfect time, then naasa da yung favor, yung blessing, na da yung protection, naadiha ang tanan nga imuhang gipangandoy, gustong may tabo, naatanan diha. Kay saktong panahon na. Time na nga gidesign ni Lord. Amen. So, mao na mga experience na ko na. So again, kung gusto ka nga makadawat ka og tamis nga panalangin, kung gusto ka nga imong matagamtaman ang pinasahi nga grasya gikan sa Ginoo. Paabot. Ayaw pagdali, ayaw pamugos. Ayaw lugita or guba ang pultahan kay mupugos kag sulod. And when God, listen, mga young people, and when God didn't tell you to open your hearts to someone, then don't open your heart to somebody. Kaya kung mablihan na nimo, masakitan ra ka, malayo pa ka sa Ginoo. Why protection? Mabitan ng uban, mga nakikirelasyon sa dili pasaktong panahon, nga buntis. Walay protection sa Ginoo, nga buntis. Nga naman, ning pugos magsudog relasyon nga di ka bubuton sa Ginoo. Once gali mga igsoon, pilmiro na tong desisyon, mali na. Pilmiro na tong desisyon, sayop na, kay nag-unata, wala gidiha ang pabor sa Ginoo. Pilmiro na tong desisyon, dili ka bubuton sa Ginoo, dili na gina magkadimaw ang sunod nga pangitabos ng kinabuhi. Nga naman, because in the first place, sayop na daan na tong desisyon, kay dili na right time. Amen? Dili pwede nga sayop imong desisyon, mahimong maayong may tabo. No. Dili yun na magkadimaw ang sunod nga may tabo si mong kinabuhi. Kaya nagbuot-buot man ka. Apan kung imong paabot do ng saktong panahon, tamis nga panalangin ang imong anihon. Gusto ka ba, ana? Gusto ba kahigala? Gusto ba kaigsoon nga imong mabatunan ang pinasahi nga panalangin, grasya
surprise, breakthrough, or blessing from the Lord, paabot. Ayaw pagdali, ayaw pamugos. Kaya kung makapaabot ka, naihayag nga ugma imong makabuot. Kung makapaabot ka, dili ka magbuot-buot sa imong kagalingon. Amen? Kung dili, magpaabot ka sa timing ni Lord, di ka magmahay. Again, before I end this message, sama sa mangga igsoon. Nakaitanong nga mangga, namunga na. Kung makapaabot ka sa iyang paghinog, makakaon ka og tamis nga bunga. Apan kung kakanunon na jud ka kay ulit kay kag mangga kay imong ituslo sa unsa man diha toyo. Ang imong matilawan aslom. The same kung magdali-dali ka sa imong desisyon. Aslom ang pangitabo sa imong kinabuhi. Usa nang aslom, pastor? Aslom ko dili tamis, gubot, libog, dagag struggle, magkaguliyang mo na aslom. Apan kung magpaabot ka, tamis sama sa mangga nga hinog. Tamis kanon kung sakto nang iyang panahon nga pupuon. Mao ni mensahe sa Ginoo para sa inyo. Amen. So namay nagtan-aw karon nga nagpaabot ka or nakay gihangyo gyampo sa Ginoo wala pa paabot lang. Naalagi na, di man bungol si Lord. Amen? Kung nakasinati ka, igsoon, og answered prayer, the same God who will answer your prayer as well. Kung nakasinati ka, nga na mga panahon nga gitubag sa Ginoo imong pag-ampo, ayaw, pagduda, nga nga wa pa no, the same God nga nitubag sa imong pag-ampo sa una, tubagon ra lagi na puhon ang imong pag-ampo. Wa palay saktong panahon, ayaw pamugos, paabot lang. Amen? Again, ang benepisyo sa pagpaabot, mutaas imong pailog, kamao kamo antos, o kamao kamo paubos. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for your word this afternoon about waiting, about your own timetable. Imo ming gidasig, Ginoo nga. Dili gyud mi pwede mamugos nga ablihan ang door nga gi-close nimo. But Lord, tugutan namo nga ikaw ang moabli, dili kami. Pasayloa mi, Lord, kung naay mga times nga magdali mi. Pasayloa mi, Lord, nga naay mga times nga eager rami or excited rami pero dili pa day right time. Lord, tudloi mi, i-correct mi kung nag-una rami. Let your Holy Spirit will remind us, will convict us kung nag-una rami. Kay di mi gusto mamugos or di mi gusto mag-una. Kay kung mag-una mi, bisag maayo pa na palpak yun ang resulta. Lord, gusto mi nga matagamtaman na mo ang the best blessing that comes from you in your own timetable. Thank you for your message this afternoon. I pray nga kani nga message, Lord God, it will always remind us to remain patient. It will always remind us to wait. Bisan dugay basta magpaabot mi. Kay basta kamao lang mi makapaabot. Na mi grasya mapaabot kanimo. Thank you, Lord God. Tagay migdugang kusog ug pailog, Ginoo, para makapaabot pagid migdugang, Ginoo. And I believe sometimes i-delay nimo kay part na sa mo ang spiritual maturity na mo nga mo grow mi, Ginoo. Kay kung ihatag po nimo dayon di sad mi motubo. So Lord, thank you for testing our faith right now para mas ma-level up pa ni Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Holy Spirit, thank you for your presence. Thank you for the wisdom and thank you for your word. And this time, Lord God, I continue to pray to all of the viewers right now. I don't know about them right now, but I know that you know them so well, Lord God. You are so familiar with their ways. You are so familiar with their problems right now, with their situation. Me, I'm not, but you. You are so familiar with them. You are an all-knowing God. Kabalo ka, Ginoo, sa ilang problema. So Lord God, right now, I speak blessing for them. I speak healing sa mga masakiton, sa mga napuno og utang. I declare financial breakthrough. Ug sa mga wala kabayad sa ang katong mga giutangan nga mga naay problema kay daghan kay nangutang nila, Ginoo, pero wa mo bayad. I declare nga hikapon nimo, Ginoo, ang mga nangutang nila para mo bayad sa pangalan ni Jesus, in Jesus name. And I pray, Lord God, sa mga nagampo og kaluwasan sa ilang tibok pamilya, I declare complete salvation to their whole family in Jesus name. And I declare deliverance, kabag-uhan, transformation sa mga nagapo sa lain-laing addiction in Jesus name. Thank you, Lord God. Unsa man, Ginoo, ang mga tinguha sa ilang kasing-kasing karon i-grant nimo, especially, Lord, sa mga negosyante. I declare i-prosper nimo, Lord, and then I declare nga mag-glorify ka sa ilang income, Ginoo. Sa mga trabahante, Lord God, I declare promotion, favor in Jesus name, and then make them faithful, Lord God.
mahimaya sad ka sa income ni Lord God, kay bisag unsa kadako sa ilang sweldo, Ginoo. Ikaw gyud ang tinuod nga tag-iya na. Yes, bright sila, naningkamot sila, pan ikaw naghatag og pabor nila. And let it be, Lord God, nga dili sila malayo nimo tungod sa ilang dakong income, but let it be nga mag-glorify ka sa ilang income in Jesus' name. Thank you, Lord God. So this time, mong dawato ng milagro, dawato na mong panalangin, dawato na mong kaayuhan, kaluwasan, kagawasan, nga gikan kanimo, Ginoo. Amo ginigidawat uban sa dakong pagtuo, himo alamang ming kapiyalan sa mga panalangin gikan nimo. This is our prayer, Lord God. Amo ning gisilyuhan sa gahom sa balang Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen and amen. Nahuman na ta mga igsoon. That's all for this afternoon. Thank you. Kung ibalik ang himaya ug dungog sa tumbuhi nga Dios. Bugnaw basil ko ni. So akong pagampo nga ang Ginoo magauban ninyo asa mo karon ampingan mo sa Ginoo. And may the presence of the Lord will go with you. Right now, especially mga OFW, ampingan mo sa Ginoo. I declare promotion. I-promote mo sa inyong amo. And then I declare comfort as well. Layo mo sa inyong pamilya, no? I declare protection and favor from the Lord. And sa tanan nga mga followers, salamat sa inyong pagtanaw, pagpaminaw. Daghang salamat sa Dios pamagi sa imong kaming gi-enlight. Amen. Himaya sa Ginoo the follower, God bless you more, igsoon. Salamat sa Ginoo. Okay? And don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. You can find the link sa caption ng live. After this, ako ning kabalo na mo, ako ni siyang i-download niya, i-upload na ko dito sa itong YouTube channel. Kay mawala rin in 30 days, sayang atong mensahe. Amen? So again, that's all for this afternoon. And thank you kayo, no? And then I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. Para bibo ta diri daghang mabless. Padayon mi sa pagpaabot. Unsa man imong gipaabot sister, ihatag na ni Lord in His own timetable in Jesus' name. Kita na pohon sa time ni Lord. Again, that's all for this afternoon. Mga igsoon, amping ta kanunay, no? Amping abante. To God be all the glory. God bless. See you next time. Shout out Rose Ann Pisan watching from Qatar this time. Okay. So again, kita ta sunod ugma. Wala lang ko kabalo kung unsang orasa basta kita ta. So maka-abakante ko. God bless again. To God be all the glory.